that. What's up guys? So bago lang gigong mata and nagsakit akong bagtak karon. Akong muscles sa bagtak sa akong tiil man sa among pag-jogging. Dako ko yung pasalamat nga gi-invite ni Coach LJ Aquino sa CDO Elite Bowlers. Privately lang. Ay, kabalo na ta sa pandemic karon. Ay, sa among pag-add to atong pag-jogging namo. So dito siya buntag guys, hapon na to siya. Nami dala nga mask and nami social distancing yapon. So kani ang nahitabo sa mga anang adlaw. So here you go. So nami dire karon sa Tagwanaw guys. It's a great privilege nga nauban mi ni sa sana ila CDO Elite. Oh, na coach Coach LJ. Kunya iya ming buhay man diri dire. Dagan kinagi mga truck and ambot panaog pa daw mi then paghuman na ni pasaka na pud mi. So mo jogging sa mi kayo ang kauban diri healthy kay siya, healthy living din siya so gibiyaan na nila gauna na alas 3 man daw ang sabot pero alas 3 man daw ang pasaka paingon diri so siya. Pasensya kayo guys kung kurog kayo na diri si Coach Marvel ra. Isa na siya sa sponsor sa CDO Elite. So nakuha na nako ngano gamay ra day gaanhi diri or gamay ra ang ga-trail or ga-jogging kay buhay gid kay ni. Dagan isa kinan gaagi and napoy kaayo sa mga dalan. Maong buhay gid siya. So first stop namo kay diri sa Tagwanaw Bridge and na diri ang among coach nga dako kay pribilege. Ambot basta. Yes guys, si Coach LJ wala naman may bike so among gamiton na mga hindi mong bike dai. Nanahali na. So guys, diri mapakita nato sa inyo ha kung unsa ta ka dedicated sa pagpasingot. Yes, So kami ni Bunsoy diri nami diri kay para mo apply sa pagka-coach. Soy, nata diri kay para mo apply coach sa kuan CDO Elite unsay requirements. Kaya before maka-appeal ani nga or gusto magid mo appeal, kailangan gyud hard kay grabe ka kuan. Pang Manila makay nilang training. Dili man ni basta-basta. So pag mo appel mo sa training, kinahanglan na mo mask. Kung di nyo kaya mag-mask, naambot sa inyong buhaton basta mag-mask mo. And dapat dili mo daghan para dili kayo crowded ang inyong pag-jogging. Dapat na social distancing inyong pag-jogging. So mata. Amo din destination diri sa Tagwanaw Bridge. Paingon na pod balik ta pod mi sa taas kung asa mi asa mi gikan, asa mi nag-starting point dito na pod mi mobalik. So pasaka na pod mi guys. And see you upstairs. Yung mga bata-bata, bitaw yung mga kaya ra. Kaya ra daw. Kaya pero pag umot sa niya, lakaw. Ang ako gikabalakan kasi si Bunsoy. Let's go. Ano siya? Dagan. Mag-video ako sa inyo. Isod gid siya ganawa basta nakamasa sa masoy. Ano man da? Ini baklay lang. Isod siya basta makamasa. Pasaka man gud pod. So apel ang mga kabaw. Jogging po sa mo Pawis na daw sila kay hangak sila. Kaon sa snack. So nawala na si Coach Marvel o si Bunsoy, si Ayn Cabresos. Asa na kahit sila, narato sila dito. Kakapoy. Pag nasa dapita, makita na natin sa taas. So balik sa tag-jogging. So halfway na may sa migikan starting point. Huwag na namin sa middle.
And amot kadumdum sir kuning area sa una college day sa COC. I-jogging yun mo dito bita. Hoy. Kadlawon lang to sa aglili. Oh. Ayo. Mabuntag sayo lang to. Gamay ray tao. Gamay ray sakyanan. Nagapang labay. Pero di ko sure. Or dito to sa Pikas. Kapoy ba? So, ito arang dua. Nara dito. Arang dua. Sinsya, kurog akong kamot. Sa karon pandemic, kinahanglan dito physically fit para layo-layo po sa mga virus or sakit. And always drink vitamins para di lang ka physically protected and mentally protected sa ka. Kapuyan na. So, sige man ako exercise guys. I mean exercise, literally exercise mga 15 minutes or 20 minutes, sakay 30 minutes, and after that para sa abs kung matagaan magig abs abra man lahi ra gid siya kung mag-jogging ka samot nagpatungas kay ito nimo makita nga kapoy gid siya ang patungas. So in my analysis nga panaog mi ganiha paingon mi dito, dili kayo makakuan sa hangin, makontrol pa nimo pero gapangusog ka og panaog kay ang iyahang force man, something like that, yung force kay paubos man. So imong lawas dapat mangusog gamay, I mean imong legs dapat mangusog gamay para maka jagig og karong paingon dito sa ubos. So hapit ako na nagto kung tulo ka kauban. Akong duha ka kauban na pa dito. No, lahi. Ako sa middle. Dabi, ingon ka kanina, maura ni. Oh, kapoy. Oh, na. Kapoy. Oh, di na ka istorya. Mao na to. Oh. Dagan say, sumbong di kang coach kan gyud. Kisa tayo yung coach gani. Coach Rocky no. Coach Rocky. Sumbong ka na mo Coach Rocky, di na kayo pa varsity. Uy! So, niabot na gid sila. Mong giulatan. Nag-akbay yung tamo kay para kuan ba anak mo. Yan, musab pa ka. Sakit likod, sakit. Always remember guys, magdala gid og helmet kung nagmotor ta. Maangkas man o dili, magdala gid helmet kay delikado na. So inani nga helmet ta kay para insured ang atong insured nga way bayronon. Kay mahal kayo ang kuan bayronon. Nagmotor na bitaw ta say di na ginahago. So, mana ang training karon ni Coach LJ na diri yung trainingan dia. So, diri na ako manon akong vlog. Thank you for watching and thank you sa gayon nga nami diri kon sa naka-training kang Coach LJ, naka-jogging na day. Wa man siya naki-training sa mo. Iya ra man ning gi-excuse nga mag-uban mi kay nami siya iyang training day. So, bye. So guys, mo to na hitabo dito atong adlaw and I hope nga you don't misunderstood. We have precautions. We did some sterilizing, dalamig alcohol as always, permanente. Nagmask me. Bisag lisod iginhawa sa ngalan nga makapasingot mi and lalayo mi sa mga tawo. May raking tawo pero daghan kay sakyanan. Wala mi ga-urge nga magtipok mo or magunsa. Pero nag-recommend mi nga magdala mo mask and precautions and dili perminti mo gawas. Adto lang tong adlaw gyud. Hope nako sa inyo nga mag-mask mo and always avoid unnecessary crowds. Samot nagdili nyo kaila, avoid mo. So, bye.